PNP 7 Regional Crime Laboratory aduna ni kaugalingong DNA Laboratory kagilaumang makapaspas sa mga proseso pagresolbar sa mga kaso. Ano ang report? Sa matag kasong naglambigit sa medical legal sa rehiyon, moagi gyud sa crime laboratory sa kapulisan. Apan walay katakos kaniadto sa pagpahigayon sa DNA examination. Din gikinahanglan pang dad-on sa kauluhan ang DNA sample. Usa niini ang DNA sample sa gipatay nga si Christine Silawan. Apan sa pagbuka sa bag-ong DNA branch laboratory sa Regional Crime Laboratory, gilauman nga mapadali na ang tanan. Ang inauguration ceremony gitambungan sa PNP Crime Lab National Office ug sa kadakuan sa PNP Regional Office 7. This laboratory that is set up here in Cebu will cater to other nearby provinces and other regional offices ng Visayas po. Instead of bringing those specimens either in Davao or in Manila. We hope that we could have more faster solutions to the cases that we are handling. Lakip sa maserbisyuhan sa DNA laboratory ang mga silingang rehiyon. Naglakip niini ang pag-ila sa lawas sa mga namatay pinaagi sa DNA cross-matching o guban pang serbisyo. Libre alang sa mga panghitabo nga naglambigit sa mga violent circumstances. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.